Alas 4:38 na samtang Desem ka mga taon na dakpan sa Tigbakayan. The reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Lamang sa mga balitang nahipo sa Konsolasyon na Police Station moabot sa Siam ka mga sugarol ang nangadakpan ato sa gihimong pagpangdakop sa usa ka Tigbakayan sa alas 2:30 takna sa Domingo sa hapon Marso 8, 2026 dito sa sitio Luok sakop sa Barangay Tayod sa lungsod sa Konsolasyon. Ang mga nadakpan gilang nga sila si Dennis Maglasang Ikot, 43 anyos, taga Barangay Calero, Liloan, Cebu; Danilo Discutido Toledo, 52 anyos, nga taga Talisay City, Cebu; Audi Sabang Pilapil, 55 anyos, og taga Liloan, Cebu. Samtang lagi din ang papangamaw sila si Ramiro Alinton Alik, 45 anyos, nga taga Barangay Tayod sa lungsod sa Konsolasyon. Lain pa naposasan nga gilang nga sila si Kim Manatad Ikot, 31 anyos, nga taga Barangay Tayod, Konsolasyon, Cebu; Giovanni Valiente, 49 anyos, nga taga Liloan, Cebu; Joncel Inot Manatad, 26 anyos, taga Barangay Tayod, Konsolasyon, Cebu; Alice Sheldon Kakanog, 39 anyos, taga Liloan, Cebu; og Algarbo Horquea, 60 anyos, nga taga Barangay Tayod, Konsolasyon, Cebu. Naseran nga ang Konsolasyon Police mihimo og pagpangdakop sa pagpangu ni Police Lieutenant Colonel Attorney Vernino Nusrale, ang hepe sa Konsolasyon Police, oban ang mga sakop nini. Kini matupad tungod sa reklamo sa mga residente sa kasaba sa palibot maong girespondihan ang maong Tigbakayan nga resulta sa pagkasikop nining maong nga siyam ka mga sugarol. Ato sa pagpangdakop, nasakmit kini duha ka mga manok pangsabong nga may tari, kwarta nga 750 pesos, nga gituang mga postas sa mga sugal o nanugal dito sa Dapit. Kining siyam kasabtangan nga karon nga gibalhog na diya sa presuhan sa Konsolasyon Police Station samtang kasong kalabasan sa Presidential Decree No. 449 o kalabasan sa illegal cockfighting tupada Tigbakay ang ipasaka nga kaso sa maong mga dinakpan. Balitang nahipos sa Konsolasyon Police. Katropa ay magkalimot gihapon sa pagkaplas kanunay sa Santon Herbal Oil. Magkatabang kini labi na katundon na mga panakit sa akining batang mayunta ka ng mga kalawasan. Ihaplas sa magabag ang Santon Herbal Oil. Hinimo sa Yastuhot Incorporated mapalit sa parmasyo butika sa iyong lugar. Alang sa Regasang Pilipino para sa Pilipinas si Katropa, Benji Talisik, XFM News. XFM Report.